us 100-fold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Niya nata sa ika-siyam or katapusang adlaw sa atong nobinaryo alang sa kapistahan ni San Vicente Ferrer dinhi sa atong parokya ug mga adlaw. Atong padayong iampo pinaagi ni San Vicente ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod niya ato sang iampo ug mangayo tas Ginoo nga pinaaging San Vicente Ferrer nga ang kang atong mga gipangplano nga mga kalihukan labi na karong adlaw ug ugma sa atong pag-celebrate sa kapistahan tagaan lang tag maayong panahon bisan pa man ining giingon sa pag-asa nga siging uwan. So pero mapaubsano na natong ipangayo nining santos nga misa. Atos ang pangayoon ang mga grasya alang sa atong mga benefactors and donors nga mo'y nagtabang nato sa atong mga kalihukan karon sa atong mga proyekto pinaagi sa pagsigig pamalit sa atong mga slots. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Hug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo nga imo untang pasayloon ang mga sala sa imong katawhan aron tungod sa imong kaayo mabadbaran unta kami sa mga gapos sa sala nga nag-ulipon namo tungod sa among kaalaot. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan. Gianggaan ako nilag ang gikalisangan sa tanang dapit. Miingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matud nila, basin pag malingla ta siya aron ato siyang madako ug makapanimalos kita kaniya. Apan ikaw Ginoo, dapig kanako ug gamhanan kaayo. Mga pukan ug mga pakyas gayud sila nga naglutos kanako ug dili gayud mudaog.
Maulawan sila pag-ayo, kay dili man sila mulampos. Ug ang ilang kaulawan walay katapusan, ug dili gayud hikalimtan. Apan ikaw, labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tao, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing ug hunahuna. Busa, pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mulo sa imong mga kamot. Pag-awit ug dayga ang Ginoo. Giluwas niya ang mga dinaog-daog gikan sa mga tao dautan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo. Ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo. Ug iyang ipatalinghugan ang akong tingog. Nahigugma ako kanimo, o Ginoo. Akong kusog, o Ginoo, akong bato. Akong kuta, akong manluluwas. Sa akong kasakit, nagasampit ako sa Ginoo. Iyang ipatalinghugan ang akong tingog. Diyos ko, akong bato nga dalang panan. Akong taming, akong kusog sa akong kaluwasan, akong kuta. Daygon unta ang Ginoo, mituwaw ako. Ug naluwas ako gikan sa akong mga kaaway. Sa akong kasakit, Misangpit ako sa Ginoo. Ug iyang ipatalinghugan ang akong tingog. ang mga balaod sa kamatayon, nagalibot ka nako. Ang makalaglag nga baha, milumos ka nako. Ang mga gapos sa kahiladman, nagabudkos ka nako. Ang mga litag sa kamatayon, nakaapas ka nako. Sa akong kasakit, Misangpit ako sa Ginoo. ug iyang Ipatalinghugan ang akong tingog. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo. Ug mitawag ako sa akong Dios.
sa iyang templo, gipamati niya ang akong tingog. Ug ang akong singgit kaniya, miabot sa iyang dalunggan. Sa akong Kasakit, misangpit ako sa Ginoo. Ug iyang ipatalinghugan ang akong tingog. ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya ang mga Hudiyo mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila, gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa Amahan. Hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon. Ang mga Hudiyo mitubag, dili kanamo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lamang apan nagpakadiyos ka. Si Jesus mitubag, nahisulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo. Kung sila nga gihatagan sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Dios, ug ang kasulatan dili man gayud masayop, na nganong moingon man kamo nga ako nga gipili sa Amahan o gipadalanganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kabo pagtuo kanako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong Amahan. Apan kung nagbuhat ako niining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat, bisag dili kamo mutuo kanako, aron mahibalo kamo nga ang Amahan ania kanako ug ako adaa sa Amahan. Ug dakpo na usab unta nila si Jesus apan miikyas siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan sa dapit diin namunyag si Juan ug nagpabilin siya didto. Daghang mga tao miadto kaniya. Sila miingon, si Juan wala magbuhat og mga milagro, apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod niining tawhana tinuod gayod. Ug didto daghang mga tao mituo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kanang panultihon nga nag-ingon nga we cannot please everyone or we cannot please all peoples. Tinuod gina siya. Bisan pag unsa nato kamaayong binuhatan na agyoy dili makauyon. Labaw na gyud og naatay bati nga binuhatan. Muna kay mao man ni ang kamatuoran, ato gina siyang dawaton uban sa pagpaubos, nya dili unta na makapa-discourage nato. Kamo di mo ma-discourage o sawayon mo? Dili.
Nanglitan ba maghimo kag maayo, mutabang ka sa community, maghimo kag mga maayong buhat, ang ilang agianan imong padak-an, ana nya imo pag yung ispaltohon aron di na sila malapok nya sawayon gyapon ka ingnon gyapon kag batignaong, batig batasan, tig pakaaron ingnon, ana unsa man mousab pa mo padako sa daan sa inyong silingan, ha? Moingon pa mo? Oh, mo klaro eh. Porti nimong buotan nag-atiman sa imong bana, pero ang sigyag hisgot sa imong bana, ang inyong silingan nga dalaga, magsighisgot nga, ikaw di jud ka hisgotan, pero porti nimong atiman niya, ang saman mo padayon pagkag pakigtipo niya, ha? Nga naong ninyo, di ka mo magyaw-yaw. Pero si Kristo nipakita siya nato nga tinuod wa siya mo padayon og pakig lantugi adtong nagsigig saway niya, pero wa gid siya mohunong sa paghimos mga buhat nga maayo. Matud pa niya, nganong inyo man kong batuon kining mga buhat na kong gipangbuhat buhat man ni sa amahan, hain man ani ang rason nga inyo kong batuon, adi ka na mo batuon tungod sa imong maayong buhat, tungod kay nagpaka-anak kas Ginoo, nagpaka-Dios ka, ana. Pero mao bitay hinungdan matud pa ni Hesus nga ayaw lang kog tuhoe, ang ako lang gibuhat mo tuhoe, kay buhat man ni sa Ginoo, tuhoe ang buhat sa Ginoo aron mahibaw mo nga bisag dili ko takos, bisag tao ko, di ang Ginoo nako. Ug mao na ni ang kamatuoran, kitang tanan nga nabunyagan og nagsimba sa Ginoo, ang Ginoo mopuyo gina diha nato. Nya magbuhat dayon tag maayo. Ang tanan nga buhat nga maayo, dili na tungod kay maayo ta, kung dili tungod kay ang Ginoo nagpuyo dinhi nato. Hilingi ana imong tupad. Ing na kay Ginoo diha. Pangutana ba? Kay ilhan man animog na Ginoo kay magbuhat man nagmaayo, di na masuko, magsigi nag-alagad sa isig katawo, di na magsigig panugo, di magsigig yaw-yaw, mo na yung mga buhat nga maayo. Labaw tanan di gina magdumot, di sana magtinapulan. Ang mga anak sang gisuglag Ginoo, di san magsigig tan-aw ng computer, sige na lang yung tan-aw ng cellphone, mutabang sana sa mga buhat, di na gani kinahanglang suguon. Nya di masad manugo ang ginikanan, di. Ang resulta basta buhat nga maayo, malinawon kay ta, way ratol. Mabita na magunahon na ako kinirong ato mga kandidato, nagkaduol na bitang eleksyon, murang nag-ana man tingali ni sila karatol, no? Usa na lang kabuan kay karon mo 9 na karong ugma, ini ka 9 Mayo na eleksyon na. Ang mga kanang mga kandidato kandidata karon sa politika nga mga buangon nangaratol na kay di man sila gusto mapildi. Mao man na ang buhat nga dautan, kadang dili ka mo angkon nga mapildi, gusto jud ka nga mudaog, mao na makigpatay gyud ka aron lang gyud mudaog. Oo na. Pero ang tao nga magbuhat og maayo, mosugot lag mapildi, mosugot mangganig patyon. Kamo, sugot mo patyon. Dili, buangon mo. Una si Jeremias diri sa unang pagbasa, igo ra siyang niingon, Ginoo, hastang akong mga higala nagsigi na magplano, morman kog nakadungog nga nagplano naman sila nga ila kong patyon, pero ikaw ra gyud Ginoo akong tugyanan, kay kamao gyud kang manimalos. So di na kiimportante nga kita gyud mo dipinsa nato, kita gyud nga maoy mo pakita ba nga superior gyud ta, maghimo gyud tag atong mga gitawag og dipinsa sa atong kaugalingon, di na namoy importante. Ang importante pagbuhat og maayo. Sige lang yung buhat og maayo. Nya kaning gibuhat ni Hesus nga miikya siya,
Kay gusto naman ta nilang dakpon aron patyon, niikya siya, usag gyapon ni kabuhat nga maayo. Kana bang dili niya i-provoke, dili niya punan ang kalagot sa iyang isig katao. Kay kita rabasan, moingon rabasan dayon ta, pilding maglagot. Ana no? Mura bag nasa tay gitawag bag saywar ba or reverse attack. Sa titawag ana kanang reverse psychology mo nilang tawag ana nga og maglagot ka nako, pakitaon gid tigag maayo kay patay gyud gani palaguton tigag maayo. Dili sa dingon ana si Jesus, mopalayo siya. Muna ang bana, mopalayo na lang nas asawa kay naglagot man. Adto na lang sa siya siyang kabit kay kanang di man maglagot dito. Adto sa siya pahuway nga ikauli-ulian, uli sa siya siyang asawa. Kana buhat na nga maayo dili. Di na buhat ka maayo, di man na mo ipagpalayo god. Himo naman ang kagbuhat nga dautan. Ang maayong buhaton sa bana ug magsigig yaw-yaw ang asawa, adto ka sa inyong altar, sa inyong balay, muluhod ka dito, mudupa ka sa imong kamot, nya moingon dayon ka Lord, unsa ang magyong nakaasawa, magyug aning yaw-yawan, alingog-ngog biya gyud unta. Pero ako na lang ning itugyan nimo. Ang imong asawa nakita nga nagluhod ka niya, nagdupa ka sa imong kamot, muyaw-yaw pa to. Ha? Pero ayaw sa pagdupas kamot nga Ginoo kuhaan na in taon ning animal nga saba ba ni niya ana. Ayaw sa dana kay muyaw-yaw tong samot kay mo takod na ngadtong imong buhat nga imong unahunang dautan. Ayaw lang luhod mapaubsanon. Basta ka na inyo mga anak nga perting tapulana nya dagko ra ba kay kaon nya bogo pa gyud ana nya bati pa gyud naong liwat-liwat ra sad nimo. Kanang ayaw gud pagsigyaw-yaw ay pagsigyaw-yaw luhod dito ba sa kuan sa altar luhod dupas imong kamot dito or hapa ba ka nya hilak kanay buhata kaysa adto na nimo ipagawas imong anak yaw-yaw to the max, sige pang panunglo, sige pag yung pamuyboy. Ayaw na. Ay, ko na kay na over na kay kaana. Ang buhat nga maayo atong padayonon bisan pa magdaghan ang mutamay nato, daghan ang musaway. Sige lang, padayon lang yun. Kay normal gid na nga di gyud malipay ang kadaghanan or ang tanan, di malipay. Sayop day ko. Ang malipay kadaghanan na agi pipila nga di malipay. Pero jutay ra gid na kana mga tao nga musaway sa buhat nga maayo, gitawag na sila nga masinahon. Masinahon. Na ginang masinahon. Pragod ninyo god, kita mo yung silingan nga ni arang-arang ang naong kay nagpatina sa buhok, dahil sa mo patina sa inyong buhok. Mga buangon mo. Sina ka. Nga naman, di ka muantos anang natural ni mong buhok. Kita kasi imong silingan nga murag ni guwapa kay ni puti ang naong ana kita sa kagpaagi nga mo puti sang imong naong di jud ka kaagwanta ng imong color. Mga masinahon man na ana nya kun tan-aw nimo nga pagpaputi nimo sa imong naong di ra gyapon mausab ang imong naong mao ra gyapon naong nga masina dayon kaniya no. Labi na gyud imong silingan ni arang-arang pagkabutang ana nya ikaw diri na nahabilin ka nga maura gyapon imong kahimtang masina sigihan to nimog daot kita bitaw dinhi kusog kay nang gitawag og crab mentality. Crab mentality. Si San Vicente Ferrer daghan sa kay itong nasina niya, daghan sa kay nidaot niya, daghan sang nagplano nga mopatay niya. Pero unsa may gibuhat ni San Vicente Ferrer? Nagpadayon siya buhat og maayo. Unsa may iyang tumong? Pangandam sa iyang kamatayon. Sige na siya gunahuna, muagi ra gid ta dinhi. Nyag motubay ko aning akong mga kaaway, kaning sig pangaway nako, inig kamatay nako, patay ko ani. Una pangandam gyud mo sa inyong kamatayon. Nya unsa may maayong pagpangandam sa kamatayon? Mga maayong buhat. Maayong buhat. Muna si Jesus sa diyang gikulata siyag maayo. Ato naman ang sugdag handom karong
Domingo, wa gid siya masuko. Nga naman, padong naman ko ani mamatay, nya masuko pag yun ko. Hindi, samot na yun ko ani ka impierno. Ana, pildi na ko ani. Muna si San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, gipangpatay man to sila, wa gid sila masuko sa miatake nila. Nga naman, padong na ka mamatay. Pangandami na lang na. Muna ikaw asawa, sigihan kag kulatas imong bana, ay gyud kasuko. Ay patay man gyud kana. Anya, masuko pag gyud ka nga patyon na ka, sigihan kag kulata. Ay na lang. Kalang sakitan ka sa imong gibate kay nagbisyo ang imong bana or nagbisyo ang imong asawa. Nya sakit kay paminawon, ning kapatay atakihon jud ko anes kasing-kasing ron. Ayaw na lang kasuko, kay hapit na ra ba ka atakihan. Pangandam na lang sa imong kamatayon. O kung wa jud kay sakit, healthy kay kastanan, nya wa sa giniatake nimo, wa ginagpasakit nimo, padayon og paambit sa imong mga maayong buhat ngadto sa uban. Muna, kung ato ni siyang himuon, makasinati gid ta sa atong gitubag sa salmo. Unsa toy atong tubag sa salmo? Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Nindot kinastanan. Sa akong kasakit iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Katubitang gasugod kog organize sa kaning kaning amo ditong grupo-grupos bukid sa una 1984 sa youth organization nya si Kanier College pa ko ato, gisaway kog maayo sa akong mga iyaan, mga igagaw, nga wa mo apil ba, gihulga pagyud ko kay panahon man tos mga kusog pa kay katong pinatyanay sa mga NPA ug mga sundao. Marabag ang ilang accusation unyag mga matay mo diha kinsa may mabasol kana si Siano. Amo na daghang ing nasuko na ko ato, gisaway kog maayo hastagod sa among paghimo-himog choir dito sa kapilya ba niya naaman ko yung mga iyaan nga akong gipabalhin og lingkod, pero doon ako sa sila lingkuranan kay ang choir akong ibutang dito katubang among igubog-gupong choir, mga bati sa kong kay tingogod dito butang na mo kay choir lagi to sa kapilya pagpista, ako silang ipabalhin dito lingkod. Uy, porti mo din nilang sukua ato. Pag humanas pista, nagsige na magpalakaw og istorya nga sus, wa palang gadihay mga di palang misa giadto lami ang tamparuso ning tawhana. Garao na kay da, ipabalhin pamiglingkod. Perting hilak na ko ato giingnan pa kong pahunongo na gyud mi, pero niingon jud adto sa Ginoo, Lord, kining akong kasakit imo ra gid ni siyang sulbaron, mo padayon gyud ko bisag ako na lang usa, biyaan ko nila tanan, mo padayon ko. Padayon jud ko ato 1984 hangtod karon. Naalang gyapon among grupo, padayon ra gyapon ang uban nangamatay na sad. Nya ako ni padayon ko, karon nahimo na kong pare. Kadtong nagsige yaw-yaw nako, karon muamin na padir, amin. Padir na. Sus kabuutan gini mo pa din ako. Og hinumduman ko lang gitong ilang gibuhat sa una, lami pagtaparusog tagsa-tagsa. Pero di na nako buhaton ano gud taon. Lahi din ning Ginoo kun manimalos no. Ngano man lipayon niya ang imong mga kaaway. Tungod nimo, gamiton ka ba sa Ginoo nga mahimong kalipay sa imong mga kaaway? Muna iyang panimalos, dili pras ato nga kung manimalos ta ato mang silutan, pero ang Ginoo ganig manimalos, mahimo kang kalipay. So katong na nagsaway nako karon, ang uban nangasakit na, ang uban wa sa gitaw mahimo labi na pagbagyo, karon sige pangayo og kuan ayuda, sige sa kong dupa-dupa kani para ni ayuda ikahipos, palit nga tugsin, palit bugas, palit tambal para sa mga nagsigig libak na kusuna. Daily pa kayo aniam sa dinhi, niam sa pipila dinhi, sige gapo ko sige lang gapa. Ay day manindog na tayo.
Di ay mangluhod ta para sa nobina ni San Vicente Ferrer. Mga igsuon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon ug puno sa pagtuo nga mga kasingkasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Ikasiyam nga adlaw, pag-ampo sa usa ka maayong kamatayon. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan ug katapusan, nga sa santos mong pagbuot nagikan ang kinabuhi ug ang kamatayon, naghatag ka kang San Vicente Ferrer sa dakong grasya aron makatabang siya sa mga tawo nga nagdebosyon kaniya sa paglipay ug uban kanila hangtod sa paghiluna nila sa mga kamot mong Diosnon. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, tungod sa mga pahanungdan ni ining mananagna nga magbalantay sa mga kalag nga dili unta mawala o mahamutang sa kadaot ang kalag ko, inigabot na sa dili kalikayan nga kamatayon. Ug kay sukad karon santos ko, mudangop naman ako sa panabang mo. Bantayan mo usab gikan karon ang akong kalag, kun ugaling mahiago man ako sa kalit nga kamatayon. Ug itunol mo ang akong kalag sa kamot sa atong magbubuhat, aron makadangat usab ako uban kanimo diha sa himaya sa langit. Amen. Usa sa mga milagros. Si Doña Angeles gikan sa usa ka adlaw nga pagduaw kang San Vicente nga gidebosyonan niya pag-ayo. Gipusil sa mga tawo nga buot mo angkon sa iyang bahandi. Gipusil nila siya pag-ayo ug busa nasulod sa kilid niya ang duha ka bala ug daghang perdigones. Gitambalan siya sa mga mananambal apan wala nila makuha ang mga bala. Busa, gibiyaan nila siya kay gipakaingon nila og patay na siya. Nangayo siya sa relikyas ni San Vicente ug nagampo siya. Nagpakita kaniya ang santo ug gikuha ang mga bala sa perdigones sa lawas niya. Ug diha-diha naayo siya sa hingpit. Pag-ampo sa adlaw nga tanan, mahigugmaon uyamot nga amahan, San Vicente Ferrer, manlalaban ug maglilipay sa mga tawo nga may debosyon kanimo, nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa gipangayo ko kanimo niining novena. Nagaampo ako kanimo, santos ko, alang sa pag-uswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo ug pagtubo sa mga bertudis, alang sa mga kinahanglan niining imong lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio. Ug alang kanako, santos ko, mauray pangayoon ko kanimo, ang angay unta kanako alang sa labing dakong dungog ug himaya sa Dios ug kanimo. Amen. Sa hilo mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining novena. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, kaluy kami, Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Manindog. Alang sa mga nagdumala sa atong simbahan ug sa mga nag-ugmad, alang sa gingharian,
nga pinaagi sa grasya nga gihatag sa Dios, magmalig-on sila pagsangyaw sa pulo nga nagpakataw, magampo kita sa Ginoo. Kaluy Kaluy kami, Ginoo. Alang sa mga nasod nga nag-anto sa problema sa pangagamhanan nga makabut unta nila ang kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Alang sa malampuson ug malinaw nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Alang niadtong nag-anto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Alang sa kalampusan sa Second National Mission Congress karong umaabot Abril 17 ngadto sa 24, 2022 nga mutakop sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa mga pangamaugpagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga makaangko na sila sa grasya sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Makagagahom og maluluyon nga Amahan, sa imong dakong gugma og kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabos og sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom og makaluwas nga grasya ang imong bulahan og maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panigingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo og mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining nobina. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay magalampu ka nga tinud, ug manlalaban ka manamo. Kay magalampu ka nga tinud, ug manlalaban ka manamo. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Ang Birhen ug si San Juan Evangelista, sa wala pa nga ni mataw ka, kanamudan siya misan sa pagkatao mong bulahan, ug sa kalipay ginabantog, sa kalipay himayang dako. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Nataw ka nga katingalahan, kaysa pagmilagro maalam ka. Nagbuot ikaw sa nga tanan, sa usa ka pagbuot nga gamanan, ug nahadlok man ang impyerno,
sa naong mo nga maligdong. Kami San Vicente sa Diyos igampu, kami nga kanimo na naglaom. Sa siyam katuig ang edad, gibuhi mo ang usa ka bata, nga nahimo nga saksi nga dayag, sa katingalahan mo nga grasya, ug nagmatud kining milagro, nga higala kang daan ni Jesus. Kami San Vicente sa Diyos igampu, kami nga kanimo na naglaom. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapaslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon itugot nga mahimo unta kaming takos nga mag-alagad kanunay sa imong altar ug makadangat sa kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pidaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunuan luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo mananging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Cordero sa Diyos, nga nagawatan sa mga sala, sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Magampo kita. Dili unta kami biyaan o Ginoo sa way katapusang panalipod sa sakripisyo nga among gikalawat og sa kanunay magpalingkawas unta kini kanamo sa tanang mga kadautan.
Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalig-on sa atong pagtuo. Kanabang dili na kita daugon sa mga kaaway. Nga ato lang buhaton, isipon nato tanan natong buhaton nga pangandam sa atong kamatayon. So salamat kaayo sa atong mga kaigsuonan nga mialagad nato karon ining atong misa. Pwede na ni sila mga matay. Dili. So ang atong lectors, ang atong salmista, ang atong kantor, ang atong mga frontliners, ang atong Eucharistic lay ministers, ang atong mga love offering assistants, ang mga sacristans, ang atong pimag, o ang tanan nga mi-offer karon pinanguluhan sa atong bread and wine offerers sila si Mr. Henry o Mrs. Leonarda Munisit and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Ato sang pasalamatan o pasidunggan ang atong mga pilgrims karon, ang sa atong territorial pilgrims, parochial pilgrims dinhi, ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 9, kuyog usab ang Ferry Acosta Procurato 1 and Ser, Minister Geraldine Fernando, number 8, Hollow Block Sand and Gravel, Celsa Padayugdog, Dressed Chicken, Tuna Arman, C&N Bakery, and Arlene Diaz, RAJK Trading. Ato sang pasalamatan o i-recognize ang atong mga online pilgrims. Ang sa international, ang atong mga online parishioners nga naa nagpuyo sa Thailand, Hong Kong, Iran, Taiwan, Sweden, Denmark ug Norway. Ang ato sa mga national online pilgrims, ang atong online parishioners nga nagpuyo diha sa Davao del Sur, Davao del Norte, Davao Oriental, Davao Occidental, Compostela Valley, Tagum, Davao City, Mati o sa Digos. Nya sa ato dinhing provincial nga online pilgrims ang nagpuyo diha sa Argao, Moalbual, Sambuan, Malabuyok, Badyan o Alegria. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kaayo. O karong adlaw mao ang atong katapusang motorcade, mga alas 8:30 atong pagahimuon ang atong grand motorcade. Unya sa hapon ang atong prosesyon alas 9, alas 3 sa hapon. Update sa atong nahalin nga mga slots sa SUS BF na natay halin nga 6,501 slots. Pasalamat sa Ginoo. Napay 1,499 slots. Palit pa mo daghan. Sa DOPS na natay halin nga 1,384. Pakpakyapon. Naapay 52,606 slots. Kadaghan pa mo anig makapalangit ninyo. Sige, manindog ta. Pagampo sa mga halad sa kapistahan ni San Vicente Ferrer. Labing gamhanan o mahigugmaong amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya, gahugahom, nagpatalinghog kakanunay sa pangaliya sa imong katawhan, busa panalangini ang tanan nga nagampo kanimo pinaagis paghalad niining kapistahan ni San Vicente Ferrer, among patron. Dawata ang tanan nga mga pangamuyo sa nanaghalad niining maong kapistahan karong tuiga, ang nahisulat dinhi o nga mga pamisa o ang anaa lamang sa sulod sa ilang mga kasing-kasing. Ilabi na ang mga grasya nga makahatag kanila og tinuod nga kalipay o kasanto sa kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami.
Ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kanila. ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Nagdilaab nga magwawali, anghel sa Ginoo, propeta sa hukom, inarmasan og trompeta, nga nagpukaw sa katawhan, sa pagbasol sa sala, ug sa pagtuo sa Dios nun nga gahom. Dalangpan sa katawhan, mahigugmaon sa kabus, magdadasig sa tanan, hingpit imong pagtulunan, bisan yanong pulong lamang, ang tanan nga nakadungog, nahimong saksi sa kamatuuran. Iampo mo kami, O San Vicente Ferrer, Santos Milagroso, larawan sa pagtuo, mag-alam po ikaw, ug manlalaban sa simbahan, sa pagkaput sa misyon sa kahiusan.